Kung mahiligon ka sa pagdula og mobile games, pila ba ang imong kayang igasto? Ang 8 anyos nga taga Davao City, 100,000 pesos lang naman ang nagasto sa mobile games. Ano ang report ni Jandy Esteban? Mao kini ang 8 anyos nga si Thais Luxin, kinsa mahiligon mag-download og apps ug modula og mobile games labi na robotics. Apan ang gikahiligang mga dula, wala siya masayod nga duda di ay bayad. Nga miabot na og 100,000 pesos. Because I thought they were free and some of my games were very boring. So are you going to play that or download those apps again? Not anymore? Gikahikurat na lang sa mag-asawang Luxin, dihang nasayrang miabot na di ay sa 100,000 pesos ang nagasto sa ilang anak sa mobile games ug app. Sumala sa inahan sa bata nga nahibal-an niya kini dihang iyang gitrack ang bank statement sa ilang family business finance team. Ang maong panghitabo iyaw sa gisaysay pinaagi sa Facebook post nga miani og libuan ka reactions ug shares. Sa pagsusi, niadto pang December naka-access sa Google Play si Thais kung kanusa-usab gipahuram sa ginikanan ang daan nilang smartphone kaniya. When I was looking at the statements na itag 5,000, doon na may mga 200, 100 plus, 300 plus. But ang mga recent purchases naadjud sa mga 5,000, 5,000, 5,000, 3,000. Busa, wala ka pugni sa inahan nga disiplinahon ang anak. Labi pa nga taman ra sa tulo ka app ang gitugot nila nga i-download. Tunala na ako siguro mga kaupat ka hapak or kalima ka hapak, nagluhod, anagad, mag-process na ako. They embrace discipline properly naman kay kabalo man sila nga it's out of love. Subay say tabo, dunay abiso si Julmar ug Jay sa isig kag ginikanan. You're hearing out what your kids are saying. Kaya eventually, if you don't hear them out, eventually when they're bigger, gusto ni mo sila mustura si mo, but they never will. Kaya they feel like you don't listen. Di ba? It's pointless sila. So, always find a way to understand mo, i-listen mo ilang heart, regardless of how young they are. What's your advice to your brother now? Don't download it again. Mitubag na kuno ang app provider kanila ug laumang ma-refund ang nagastos sa bata. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.